Sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nagmonitor si Governor Pambaric IV sa lihok sa Bagyong Basyang. Dinhi sa command center makita ang situational report sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Mga panghitabo sa matag lungsod, aron paspas ang pagpadangat sa gikinahanglan nga mga assistance. Sa bag-o ug moderno nga command center sa Cebu Provincial Government, hingpit nga gibantayan ang lihok sa Bagyong Basyang. Sa command center, hugot ang koordinasyon sa kalungsuran sa mga panghitabo. Adunay monitoring sa mga naapektuhan sa nagpadayon nga lihok sa Bagyong Basyang. Sa inisyal nga lista sa command center, 25 ka mga lungsod ang naapektuhan sa Bagyong Basyang. Adunay 513 ka mga stranded nga pasahero sa mga pantalan sa kalungsuran. 941 ka apektado nga pamilya. Sa command center, gihimo usab sa Cebu Provincial Government ang koordinasyon sa mga lugar nga nagkinahanglan og assistance nga ipadala sama sa food packs, hygiene kits, bottled water, kitchen kits ug uban pa nga gikinahanglan. Naatari karon no sa atong PDRRMO head HQ sa probinsya o nag-monitor mi closely sa unsay nahitabo. So far, na ay footbridge sa delegate Mantalungon na naguba na. Unya reports also of flooding sa Toledo, Poblacion Danao. Unya naasay nisugod karon og ang Butuanon River murag nisaka na mo pa na imong latest report, but so far from the other municipalities okay pa. The next thing to do no is to mag inspection kung based on the data that we have tonight, so tomorrow ato ng pagkalantawon kung unsa gi affected, hopefully wala lang unta. Sama sa mga responders, si Governor Pambaric IV, dili usab mohunong sa pagmonitor hangtod dili pa mawagtang sa Sugbo ang Bagyong Basyang. Ako si Monching Austero sa bag-ong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.